Amen. Prayo, malikod ang tanan. So, karon, mga rita, sa ito ang adult Bible class, Sunday School. So, mubreak sa tanaw, sa sunod Domingo, ato ang padayon ng ato ang pinasunod na pagtuon, no? May tungod sa pagtulunan, no? Sa Dios, no? Hindi na sa Dios. Pero karon, ingon nga maoy una, no? Simana, nining tuig 2024, moari una ta sa pagtuon sa sulat ni Apostol Pablo sa church sa Colosas kapitulo 1 versikulo 9 hangtod sa 14. So kanisa ato ang tagarog pagtagad nining adlaw, no? Nining maong adlaw sa Ginoo, ang pagmalandong nining maong sulat ni Apostol Pablo. Colossians chapter 1 verse 9 to 14. Kung usahod sa uban sa Bisaya, kay nining maong katarungan usab sukad pa ni atong adlaw sa among pagkadungog niini, wala kami muhunong sa pagampo alang kaninyo o sa pagsangpit nga unta kamo mapuno uban sa kahibalo sa iyang kabubuton diha sa tanang espirituhanong kaalam o pagpanabot. Versikulo 10, aron kamo maglakaw diha sa batasan nga takos sa Ginoo, sa pagpahimuot kaniya diha sa tanang pagtahod nga mubunga diha sa tanang mga maayong buhat ug motubo diha sa kahibalo sa Dios. Verse 11, nga gilig-on uban sa tibuok nga kusog sumala sa iyang mahimayakong gahom alang sa pagkabot sa tanang paglahutay o pagpailog nga sa malipayon muhatag og mga pagpasalamat ngadto sa Amahan na kinsa mao ang naghimo kanatong takos sa pag-ambit diha sa panulundon sa mga balaan diha sa kahayag. Versikulo 13, kay siya mao ang nagluwas kanato gikan sa gingharian sa kangitngit og nagbalhin ngadto sa gingharian sa iyang hinigugmang anak, kang kinsa kita nakabaton sa katubsanan ang kapasayloanan sa atong mga sala. Dayon, basahon ko nato sa New American Standard Bible. For this reason also, since the day we heard of it, we have not ceased to pray for you and to ask that you may be filled with the knowledge of His will in all spiritual wisdom and understanding. Verse 10, so that you will walk in a manner worthy of the Lord, to please Him in all respects, bearing fruit in every good work and increasing in the knowledge of God, strengthened with all power according to His glorious might, for the attaining of all steadfastness and patience, joyously giving thanks to the Father who has qualified us to share in the inheritance of the saints in light. Verse 13, for He rescued us from the domain of darkness and transferred us to the kingdom of His beloved Son, in whom we have redemption, the forgiveness of sins. So, kani, no, ato ang fokusan ining adlaw, kining maong pasahe, no, sulat ni Apostol Pablo alang sa mga membro sa church sa Colosas. So dinhi sa atong gibasa, ato ang diskutan dinhi ang mga butang na atong gikinahanglan gikan sa Dios nining tuig 2024. No? Ang mga butang na atong gikinahanglan gikan sa Dios nining tuig 2024.
Mga kaigsuunan, mga kaigalaan, pasalamatan nato. Ug dako ang atong labing kamahanan, ug buhi nga Dios sa iyang pagpalahutay nato, taliwala sa daghang mga pagsulay, ngayang itugot nga ato ang masinatian sa milabay nga mga katuigan o bisan sa milabay ng tuig 2023. O iya na punta nagi tagaan o dugang pa na tuig 2024. Nga diin, ini mga tuig, mga kaigalaan, mga kaigsunan, nagkinahanglan na usab kita o lahutay. Nagkinahanglan na punta nga palahut tayo sa atong langitnong amahan nga maluluyon sa unsamay iya pod nga itugot ng mga pagsulay nining tuig 2024. Wata masayo. Pero nagkinahanglan ta o nga kita palahutayon sa gihapon. Nga kita makalahutay sa pagpadayon, ya sa pagtuo, pagpadayon sa pag-alagad kaniya bisan sa mga wala pa nato mahibaw-i nga mga pagsulay na ato unya, no? Nga masinatian sa unahan nining tuig 2024. Kay makadahom kita, no? Kay dili lamang ta gitagaan o pagtuo kundi sa pag-antos usab. So muna na daan ato ang madahom nga nining tuig 2024 wata kabalo unsang nga mga itugot sa Ginoo nga mga pagsulay o niana kita magpakiluoy niya nga iyatang pala tayo. Kay kana para pud sa atong good. Permente kita mo apply unsa may atong nakatunan gikan sa pulong niya na all things nagtrabaho ng tanan ang Dios may tabos tanang butang para sa atong good. Nya wa man ta kabalo, no, sa dagan sa panahon ani nga tuig 2024 mo'y atong hangyo nga palaw tayo padayon sa ato ang nangitnong amahan, no? Pwede nato kalimtan na ang Dios lamang, ang Dios amahan ang matinud-anon nga muatiman. Muhatag nato og pagpalahutay sa unsay iyang gisugdan dinhi kanato nga pag-alagad sa iyang giharian nining kinabuhi sa atong kinabuhi diya sa church nga iyan Kristo nga gitubos sa iyang bililong dugo dito sa krus sa Kalbaryo. So muna no nga sa atong pagsugod unang semana karon nining tuig 2024 ini maminaw ta sa pulong sa Dios. Kaya di nato kalimtan nga kita nagkinahanglan gyud kanunay og tabang. Nagkinahanglan ta kanunay og guidance, no? Sa pulong sa Dios nga asa man nga niya sa balaan nga kasulatan. Nga naman tungod kay dili tungod kay diha lamang sa kahayag sa Dios. Sa ito kita makakita og kahayag because only in God's light do we see light. Psalm 36 verse 9. Nga kung dili ni muhatag kanato og kahayag diha sa iyang dili masayop nga mga pulong unsay mahitabo nato aning tuig 2024 kita magsukarap yun diha sa kangitan. Di ba? We will be grouping in darkness. So busa kinahanglanon kayo nato no ang ipadayag revealed no nga mga pulong sa Dios aron diha sa tanan nato nga buhaton nga mga pag-alagad diha kaniya ining tuig 2024 masubay ang tanan diha sa iyang kabubuton o dili diha sa tawhanong kaalam nga apektado sa sala. Og salamat kay ang pulong sa Dios, ang scripture tinaw sufficiente ni, no? Matud pa the scripture is clear and it is sufficient. No? Klaro ni, no? Di ba gisultian ta sa Psalm 19 verse 7 to 8, ingon dinhi Psalm 19 7 to 8, ang balaod, ang pulong sa Ginoo hingpit nga makapasikuli sa kalab. Ang pagpamatuod, ang pulong sa Ginoo sigurado nga makahimong alamon sa sinful. Verse 8, ang mga lagda
no, ang mga pulong sa Ginoo tul-id matarong nga makalipay sa kasing-kasing. Ang mga kasubuan, no, ang mga pulong sa Ginoo putli nga makalamdag sa mga mata. The law of the Lord is perfect, restoring the soul. The testimony of the Lord is sure, making wise the simple. The precepts of the Lord are right, tul-id, rejoicing the heart. The commandment of the Lord is pure, enlightening the eyes. So, una, no nga, may nungdanon din tayo nga ang pulong sa Ginoo maoy padayon, mupadayon sa pag-iya nato sa pag-atubang niining tuig 2024. Sa pagpalakutay nato, sa atong pag-alagad, o sa unsay atong i-response sa iyang gihatag na lukway kanato nga tuig sa atong paglungtad ingon nga mga membro sa church nga iyan Kristo. So, ninitong ora arita sa sulat ni Apostol Pablo sa Colosas chapter 1, 9 to 14 nga diin usani sa mugiya nato sa ato ang pag-alagad nining tuig 2024. So, naot no nga makahatag din nato o kayuhan, no, guide, kahayag sa ato ang paglakaw ani nga tuig. So, dinhi mo ang sulat ni Apostol Pablo sa Church sa Colosas, sa atong gibasa karon, matanaw nato dinhi ang paghatag yun o bili sa pagpauswag sa pagkabalaan. Kaya mo ginay tuyo na mo gid wala ta giluwas aron way mahitabo nga pagtubo. So, ani nga sulat niya sa Colosas, gihatag dinhi ang bili, no? Sa pagtubo, pag-uswag sa pagkabalaan. Unsa man ang pagkabalaan sa pagkalahi na, no? Sa kalibutan. Mao gina kung mahisgot ang huli kanang lahi separate na tao kinabuhi sa unsay mga kinabuhi nga naa sa kalibutan. Okay, laghan man ko kayo mahapit aning pagkabalaan, ay pagkabalaan nga legalistic, ay pagkabalaan nga mao-mao, kundi ang giingon mo na explain sit apart, no, o kinabuhi sa unsay kinabuhi sa mga tao nga naa sa kanitnit sa sala. So, kinahanglan mo uswag ta kay di pa mo puta perfect. Di ba? Naa pa mata, sige pa matag struggle, no, sa atong mga kinabuhi, sa daan nato mga kinaiya nga naa pa, no, mo na nga muuswag sa pagkabalaan. Di lang pagpalawom diya sa gitawag og espirituhanon nga kahimtang. Ingon nga mga magtutuo kang Kristo nga naa sa panimalay sa Dios. Mone, kay kon atong tan-awon, no? Kani nga sulat ni Apostol Pablo, ang nag-una niini nga mga bersikulo sa di pa ning bersikulo nga atong gihisgutan, atong gibasa, makita nato ang pag-describe yun, paghulagbuhay sa pagpamunga diya sa mas dako pa nga pagkabalaan, sa mas dapat pa nga pagkabalaan o pagpalawom sa gitawag og espirituhanon nga kinabuhi sa mga katawhan sa Dios. Mao ni taga-emphasize ni Apostol Pablo sa una nga mga bersikulo. O muna nga pag-abot dinhi sa ato ang gibasa ng mga bersikulo, matanaw nato dinhi, no? Tanaw nato dinhi ang pipila ka mga kamatuturan, no? Truth nga atong gikinahanglan gikan sa Dios alang ining tuig 2024. So, muna, no? Ano din sa ato ang gibasa. Aron, unsa man, ato pagyud na matapot ang mas dako nga pagkabalaan o ang mas lawom pa nga gitawag og pagka-espirituhanon diha sa atong pagkinabuhi. Ingon nga mga magtutuo ka Kristo. Kay tin-aw, mo kini siya ang prinsipyo kanunay na di nato kalimtan, tin-aw nga giluwas ta aron mabalaan. Giluwas ta aron bupunta sa kahingpitan. Ingon nga balaan og higpit ang atong Dios. No? O, sa atong pagpamalandong,
nining maong pasahe nato gibasa mo pailalom ta og tulo ka mga uluhan sa pangutana, no? So mo ni ato ang fokusan ron nga adlaw, no? Una sa Sunday School, ikaduha sa morning worship, nya hapon ang ikatulo. So unsa man ang tulo nga ato ang hatagad ang pagtagad ng mga pangutana? Una, unsa man di ay nang labaw nga ikinahanglan nato diha sa atong pagkabot sa mas dako pa na pagkabalaan o diha sa mas lawom pa nga pagka-espirituhano. So, balikon ako, unsa man di ay nang gitawag og labaw pa nga nato nga gikinahanglan diha sa atong pagkabot sa mas dako pa nga pagkabalaan diha o diha sa mas lawom pa nga pagka-espirituhanon. Nya naka-focus na siya sa verse 9. Kamo ni atong ano ron sa adult Bible class, verse 9. Ikaduha, apan ngano man ang question nga gikinahanglan nato kini maong klase sa kahibalo sa kabubuton sa Dios. So muna ang ikaduha, ngano man nga atong gikinahanglan kini maong klase sa kahibalo sa kabubuton sa Dios. Verse 10, no? Versikulo 10 na. Dayon ang sa unyang hapon isgutan nato nga unsa man di ay ang dagway sa kinabuhi nga angayan takos sa Ginoo nga makapahimuot kaniya. O ni katulo, no? Unsa man di ay ang dagway image sa kinabuhi nga angayan o takos sa Ginoo nga makapalipay makapahimuot kaniya. Sa lain nga pagkasulti na unsa man pud ang dagway sa kinabuhi nga nagkinabuhi diha sa tinuod nga pagkabalaan o tinuod nga espirituhanon. So doon na sila yung relasyon. No? Unsa man ay ang dagway sa kinabuhi nga naa nagkinabuhi sa tinuod nga pagkabalaan o tinuod nga espirituhanon. Muna ato na tanawon niyang hapon ang verse 11 to 14. So, muna, no, ang ato ang focus, no, tulo ka mga pangutana. So karon, marita sa bersikulo 9, no? Kani, atong isdutan ni usara ni ka bersikulo pero daghan ato ang makuha, no, nga mga kamatuoran ni. So, unang uluhan sa pangutana, na diin ang tubag, makita ra pud nato sa atong pasahe na unsa man di ay ang labaw nato nga gikinahanglan, no, diha sa atong pagkapot sa mas dako pa nga pagkabalaan o sa lawom pa nga pagka-espirituhanon ni tuig 2024. So karon basahon nato ang verse 9. So ato ang ayohon og focus, no? Tukan nato ang bersikulo 9. Sa may gisulti dinhi. Kay nining maong katarungan usab sukad pa ni adtong adlaw sa among pagkadungog niini, wala kami muhunong sa pagampo alang kaninyo o sa pagsangpit nga unta kamo mapuno uban sa kahibalo sa iyang kabubuton diha sa tanang espirituhanong kaalam o panabot, no? Sa New American Standard Bible, for this reason also, since the day we heard of it, we have not ceased to pray for you and to ask that you may be filled, mapuno, with the knowledge of His will in all spiritual wisdom and understanding. So, dinhi, matanaw nato ning pulong nga, so, tanawon yun. Kita nato ning pulong nga kahibalo, di ba? Sa iyang kabubuton o kahibalo sa kabubuton sa Dios and knowledge of God's will. Kaya mo gini ang apog yun sa mga apostoles na mahitabo, mabatunan ini maong mga magtotoo nga namuyo sa Kulosas. Di ba? Mga kaigsunan, kita nato ning pulong din a knowledge of God's will. Di nato kalimtan nga mauni
kini siya ang usa sa atong labaw nga gikinahanglan diha sa pagkinabuhi ingon nga mga Christian nining tuig 2024. Atong gikinahanglan, usan sa atong gikinahanglan kini gitawag og kahibalo sa iyang kabubuton o kahibalo sa kabubuton sa Dios. Karon ang pangutana, unsa man di ay ning maong mga pulo sa atong i-investigate, no? Unsa man di ay ning maong mga pulo nga isulti dinhi kahibalo sa kabubuton sa Dios. Nga gisgutan ni Apostol Pablo nga diin mao'y ato usab nga gikinahanglan, di ra ni siya gikinahanglan ani nga church sa mga miyembro ani church sa Colossus kun dili ka nato usab. So unsa man di ini? Nganong kinahanglanon man ni? Nganong gikinahanglan man ni nato? Kini nga kaubuton sa Dios. So atong hisgutan ni na dunay kalabutan po sa uban nga gisulti sa balaan nga kasulatan. Siyempre, ang balaan nga kasulatan mo interpretar na pasabot na sa uban po nga mga pasahe. So unsa man nga kabubuton kay hisgot man si Apostol Pablo og kabubuton sa Dios. So unsa may gisulti sa uban nga mga pasahe sa balaan nga kasulatan nga maoy mo tabang nato sa pagpasabot unsa nga kabubuton sa Dios na atong gikinahanglan. Kay kasagaran, agadatag kabubuton sa Ginoo. Di ba? Pero, ang Biblia, naa siya gisulti, may tungod sa kabubuton sa Dios. Dili nga, pagbutbuot ko ta kato, kani kabubuton, wala ako na. Dili. Ang Bible, nagpatinaw yun. Unsa nga kabubuton, ang angay natong sundon. Naa, no? Wala ato ang nisgutan. Mga kaigsunan, si Apostol Pablo din saya paghisgot, no? Aning gitawag og kabubuton sa Dios nga maoy kinahanglanon usab nato. Si Apostol Pablo dinhi naa nagpasabot diha sa usa ka part, usa ka bahin sa gitawag gipadayag nga kabubuton sa Dios. Nga gitawag og revealed will of God. Mao gini ang naa sa mind ni Apostol Pablo dinhi. O gini nga bahin sa kabubuton sa Dios, iya ni gipadayag diha sa iyang pulong nga naa na karon sa Biblia. Naa sa Biblia nabutang o napahimutang. So karon, unsa man di ay pod ang usa ka bahin sa kabubuton sa Dios. So kaniyang bahin gisbutan ni Apostol Pablo dinhi naa ni gipadayag diha sa iyang mga pulong. Pero unsa man putong usa ka bahin sa kabubuton sa Dios. Nga niya gipadayag sa iyang mga pulong. So, kinsa may gusulti natoan. So, ang pulong na po niya. Sulat ni Moises, balik ka na to. Deuteronomy chapter 29, verse 29. Kinahanglan, mga kaigsunan, di nato kalimtan ng maong bersikulo. Kay hangtod nga di ni mo butang sa atong hunahuna, daghan kay tag mga panghunahunahon nga wala na apil sa revealed will sa Dios. O di anak makadaot na sa ato ang una-una. Kaya ato mang tugkaron ang mga butang nga wa na nili gipadayag. Dayon mauna kung di ta kabantay mo na gamiton sa devil para maluya ka. Kay di man ka dependent sa unsa ray revealed will niya. Naa pa may daghan nimo una-unaon nga unta di ta man kagisugo sa paguna-una anak. Namurabag ang tao, usahay, maglisod-lisod siya kaugalingon, nawa na siya subuan. Kuha niya ang uto. Sa mga labos sa tinaw, nagipadayag siya, di noon siya dito mupupos. Kaya nanahinuon siya sa na'y apil. Namantay ka na, nga imong susiyon ang mga una-una sa mga tao, wala naman ta nagikuan siya, nga nung naaman noon ka diha. Pero katong tinaw, hinuon, wala naman noon ka diha ka bukos. So mawakta mo nang ikinahanglan na to kini Deuteronomy 29:29 yun. Kaya sa akong tanaw, sa akwa na, daghang mga tao nga nakaproblema silang mga kinabuhi na dili na wa nagipadayag sa Dios na problema sila. O kinsa may sadaanan na ang pagkakulang sa kahibalo
sa unsay gi-instruct sa Dios diha nila. Ug mo na kita ingon nga mga katawan sa Dios dinhi sa ORBC nga kinahanglan matanong ni sa atong una-una. Deuteronomy 20:29. Kay limit ra man gyud ta, gilimitan ra gyud ta. Kay kabalo gyud ang Ginoo. Nga kun di ta na limitan, mapurihis yung ano. Nga kabalo man ang Ginoo nga limitado ra gyud kayong tao. Iyang gitagbo mo nang ingon siya nga kana ra ako ang ano inyong pamagdungagan. Ang kalisod mo na. So, basaw na to. Dinakot ko makonvince ta mga kaigsoon. Nga dili ta magdisod-disod, mataas ako eksonisyon na kay kung di man buta ka mo ani, daga kayo magdisod-disod tas pagpagalingon gawa nagdunta na gikuan sa Ginoo. Mapiltag ka stress no sa mga butang gawa nagipadayag sa Dios. So, kung sa ingon, Deuteronomy 29:29, ang sikreto nga mga butang, ang ikarong iya na sa Ginoo nga atong Dios. Apan ang mga butang nga gipadayag, maoy atoa. Kung ngadto, ganit yan yung lapornas, no? Ngadto sa atong mga kanakan hangtod sa kanturan, mo ipasunod yun. Aron atong buhaton, ang tanan ng mga pulong ining maong balaod. So, kanaran na sa iyang balaod. Naa siyang pulong. Maura yun na, permanente na kung sige o kayon. Pag wala diha, ang iyong takawa na kuha na. Lera ko, kay ikaw rin kung kayo mong ginawa, nga di na ko, kuha na, kanira yun. Para ba? The secret things belongs to the Lord, our God. But the things revealed belong to us and to our sons. Butangan pa yun. Forever. No, that we may observe all the words of this law. No? Klaro na na to, mga kaigsunan. So, klaro kayo din eh. Na ang sikreto nga kabubuton sa Dios gitawag sa mga theologian of decretive will of God. No? Una ilang term. Decretive will of God. Unsa man na siya ang explanation na. Unsa man ang decretive will of God? Nga kung unsay gimbutan, unsay gimando ng daan sa Dios, sa iyang pinatibok ang plano, no? Nga mahitabo yun. What gi makapugong anak? No? O ato raning mahibaw-an, kaning decretive will of God, nga mas aral ito na mahibaw-an, kung mahitabo na. So, sawa pa na mahitabo, kay balot ta, wala. So, di na nato, panon, ayak na nato, may mga tangawakan eh, kawot ka tabo man. Pero di na to, una-unahon, sige tagpanaghap, sawa pa mahitabo. Dahil kung mahitabo, tanawan ha. Kali-kaling pagbalik ni Kristo, nagganang may katagantag-an na 1914. Yun, nahitabo. Wala ba siguro ganipin, pauso anak. Ato pa ng 1914, mabalik na po si Kristo. Pag-abot ng 2000, ako ito'y gitawag Y2K. Manago nagbukid, kay mga andam na kay naawa, kahilaptan man. Ang wak nag-rebel sa Diyos. Maka-problema, yun niya, ang problema, manudlo. No, imuong balaod, ang mga tao-tao, murag. Muna, kita, gibawalan, gitaanan, wala, sugo na, no, sa Diyos. Mga isa, importante yun. Na kung unsay, decretive will, balik ko na ko sa Ginoo, nga kung unsay gimbutan, gimando ng daan sa Diyos, kung may tabo, git na. No? O ato lamang ni mahibawan, kung may tabo na. O dili, alam ka na to. Muna ang kuha na, ang warning, no? Dili alam ka na to, ang pagliklik, no? Pagpakisusin ining decretive will of God. Karon, kung mauna, unsa ra man day ang atoa nga maoy atong gikinahanglan mo mahibaw-an, unsa ra may ato? Dili giklaro niya ang duwa. Tinaw na to, giklaro. So unsa ra may ato? Mao ang usa ka bahin sa iyang kabubuton
nga iyang gipadayag na nga karon ni ana perfect, kompleto na sa tibuok nga Biblia. Tinaot nga klaro na nato. Mao na nga kinahanglan pasahon ginato atong Biblia. Kaya ron maibaw nato ang tibuok nga kabubuton sa Dios nga may ato, no? Ug wala na diha, ayaw na na. Ilapti. Mingon na lang ka nga, ikaw ra na Ginoo kay wa man na nimo giingon dinhi. Wa man na gisuko nimo, wa mo ka nagsulti ana, so imo na na. So unsa ra may ato ang unsa ra na asa Biblia ra. So daghang mga totoo, no, daghang ay mga tagan-tagan ngayon mga wala na na. Ayaw po ka-apil imong espiritu diha ka. Sakay-sakay po noon kayo ba wala. Wala na sa pulong sa Ginoo, sorry kay di na ko mo comment ka. Kay iya na sa. So, tinaw na to. So muna no nga ang usa ka bahin sa iyang kabubuton nga iyang gipadayag na asa na gani gipadayag na ana sa balaan nga kasulatan. So inaot tinaw na nato. Dahil dugang pa. Ibawan po nato no nga kining maong kahibalo sa kabubuton sa Dios nga maoy labaw nga atong gikinahanglan. So nagmingat ta sa Bible ha, sa unsay nasulat no sa Biblia. Nga kining maong kahibalo sa kabubuton sa Dios nga maoy atong gikinahanglan nga gihisgotan ni Apostol Pablo sa itong pasahe, no? Nagtumong ni sa usa ka tin-aw o nag-apil ni siya, no? Naglukop ni nga kahibalo sa ato ang pagka-Kristohanon. So gikinahanglan nga mao ni siya bay mo sali mo gahom na tanan sa atong kinabuhi. So tarawa gali. Atong balikan ato ang pasahe. Colossians chapter 1 verse 9. Diba? Monik, no? Ang ipasabot dali. Colossians chapter 1 verse 9. Kay niining maong katarungan usab. Ingon siya. So kadto ni adtong adlaw sa among pagkadungog niini, wala kami muhunong sa pag-ampo alang kaninyo unsay gipray nila. Unsay ilang concern ani nga church o sa pagsangpit nga untak kamo. Mao ni lagi hamyo. Mapuno uban sa kahibalo, mapuno ha sa iyang kabubuton diha sa tanang espirituhanong kaalam o panabot kay mao ilang need ani nga church. So, kung need ni ani nga church, di pa need ko nato. Labaw pa. Diba? For this reason also, since the day we heard of it, we have not ceased to pray for you, di kami, sa mga membro sa church sa Colossus, and to ask that you may be filled, mo kilang concern, mapuno. Unsa man nakapuno with the knowledge of His will. Unsa na will? Dili ang secret. Kundi ang reveal in all spiritual wisdom and understanding. Diba? So, kining pulong din daron ato na pong o kayo, ato na pong bang pupusan. Kining pulong din nga kahibalo. Ano na sad? Sa man kahibalo, knowledge. Mga kaigsunan, mahubad pud ni, sa ako na ito ninyo, kani manggod atong translation, gikan sa original. Unya, sa original, usa ka word, o i-translate, daghana siya, o pasabot. So, dili ta, moingon nga, giotro-otro na, dili. Munang, gikinanglan na to ang, usa man na yung Bible, dili man na English original na, Hebrew, Aramaic, o Greek. So, usa ka word, sa Greek, daghan ang so, mao ni nga kining kahibalo, knowledge, mahubad po ni nga tin-aw nga kahibalo. Ang kayong gibutang diha, knowledge naman. Pero kung tao ni mo, mahubad po na siya, klaro nga kahibalo. Clear knowledge ang gimin. Dili ba hanap? Okay, mo raman na diya i-translate. Pero mahubad po na siya, clear knowledge. Matod pa, sa usa nga nagtuon ini, siya nisulti, no? Iyang itanaw gini. Siya nisulti nga kini nagpasabot sa lain pa gyud Cebu. Cebu ba, no? Tukma nga kahibalo.
Sa ano na siya in English, so definite yun nga knowledge. Definite ba kanang mao jud nga kahibalo. Nga dili hanap nga kahibalo kun dili tin-aw yun nga kahibalo. So mao ni ang but pasabot dinhi nga mapuno sila sa tin-aw yun nga kahibalo. Dili hanap nga kahibalo. Ug mao po na atong gikinahanglan. Na kinahanglan tag definite knowledge. Na kinahanglan tag tin-aw nga kahibalo. Dili ba kaduha-duhaan nga kahibalo. Di ba? Dahil dugang pa. Matanaw po nato ng pulo nga nakabantay mo, mapuno. Di ba? Filled. No? Mapuno. Mahubad po na siya. No? Ngayon saman. Pagpapuno. No? Sa lain pag yun, paghatod sa paghuman o pagtapos. Sa lain pa, pagsangkap sa pagkapuno. Kaya may puno nga murag kulang pa. So, puno nga kinahanglan pag yun. No? Nga human yung kapuno. No, di ba? Daghan mo nga. Dahil, gamay na kayo puno, pero kinahanglan puno yun. So, ano din na term? Filled. Diba? O ang ideya ini, mao nga naagay pagkalukop nga kahibalo. Puro gid ka tibuok ng pagkatao na lukop sa kahibalo. O na adili bugat na siya. Anang we feel nga imong pagkatao na puno yun. Walay areas imong kinawi nga di mapuno. Ato man gyud tanaw no kanang word nga feel. Unsa man nakapuno sa kahibalo sa kabubuton sa Diyos. Unsa nga kabubuton? Revealed will. No? Mapuno ang atong pagkatao sa ipadayag nga kabubuton sa Dios nga naa sa Biblia. Sumali, ano yung mga kaigsunan? Na inaot, no, mauni atong pangayoon sa Ginoo. Ani 2024 na mapuno ang tibuok nato nga pagkatao sa revealed will sa Dios. Diba? So, klaro, no? Ipakita din itong pasahe nga kini di ang tinuod nga mga magtuto, tinuod ng mga Christian, nagbato na ni sila o pipila ka mga degree. Nani ni siya? Dili ka mga Christian kung wa kay kahibalo. May tungod sa kabubuton sa Dios. No? Kaya mo ang primero, iwalihan, di ba? Walita, mag-Bible study ta. So, nauna siya ang revealed will. So, nauna nga ang Kristohano, nana na siya gitawag og degree. Kaya bang butom sa kahibalo. May tungod sa kabubuton sa Dios. O nagtudlo ni, naunsa man, walay Christian na wala nagbato ni. So, di yung ka mahimong tinuod na Christian kung wala kay kahibalo sa kabubuton sa Dios. Kung saan man ang kahibalo sa Dios, ang pulong sa Dios. Nga naman, nakabig ka, kay iwalihan ka, sa pulong sa Dios may tungod sa gospel. So, ang delikado, nahimok kang Christian, nawalihan sa gospel. O yun sang pagka-butanga nga na Christian man ka, nawa man ka nawalihi sa gospel. So, buot pasabot, na white Christian, nawala yun, nagpupot o revealed will sa Diyos. Pero, ano siya, bisan ba niini, kay degree, no? Bisan ba niini, naapag yun, gikinahanglan. Nanay kahibalo sa kabubuton sa Diyos, pero naapag yun, gikinahanglan sa mga membro sa church, mao ang mas tinaw pag yun. O na nga, importante nga, kung nakabing na ka, naluwas na ka, nabutang sa church. Nga naman, unsa man ang church, Ephesians chapter 4, mao ni mo equip, mo sangkap sa tanang kahibalo sa revealed will sa Dios. So, dili nga accept ta ang ato ala nga didawat ta ni Kristo ingon nga ato ang sala. Ingon atong personal. Dayon pala by church. Dili man kay kinahanglan man nimo nga mapuno. Oni pray gali ni Apostol Pablo. So sa ano mo pagkapuno kung wa ka sa church?
Unsa may means sa Ginoo nga mapuno ang iyang mga katawan? Church. Ngano man kani sa church i-preach sa iyang mga alagad ang revealed will sa Dios. So gikinahanglan nato ang pagpapuno. So muna no, gikinahanglan ang mas tinaw, mas labi pa katibuok, no, walay kulang na kahibalo sa kabubuton sa Dios. Kay bisan unsa mo kini siya ang delikado, kay ang bisan unsa nga hanap dili tin-aw nga kahibalo sa kabubuton sa Dios, no, nga naa sa Biblia, pulong sa Dios, hadlok kay mupiang na siya, mubalda na, mudaot na sa mga magtutuo kang Kristo kung kulang. Kay kung kulang, mutulod na sa pagbuhat o mga sugo nga wala nagisugo mismo sa pulong sa Dios nga nias Biblia, kay kulang man o kahibalo sa unsay tibuok nga gisulti sa Biblia. So aha man naghap, aha man manakop og mga pulong aw sa iyang kaugalingon nga bana-bana dili sa pulong sa Ginoo. Mo nang hadlo kung di ka mapuno sa kahibalo sa pulong sa Dios nga nasa Biblia. Kay unsa may mahitabo ana mao nga muhimo og mga para ba sa mga mo man hinung uban nga daghang mga pagtulunan nga dili makita sa Bible. Ngano man kay di man siya, kay kung natan-aw pa lang gid niya ang tibuok isulti sa Bible, di na siya muhimo mga pagtulunan nga wa gibutang diya. Di ba? So mo na ang bantayanan. Mo na importante kayo nga napuno ta sa kahibalo sa revealed will sa Dios. Kay kining dili mapuno dinhi, balikon ako mutulod na og mga sugo nga wala nagisugo sa pulong sa Dios nga nias Biblia. Kay kining pagkakana ng tanawa, pagkakulang sa kahibalo sa kabubuton sa Dios mohatod ni nganha sa pagkadili balance, no? Pagtakiang, no? Diha sa dalan sa atong pagkinabuhi, no? Murag sukwa lain kay imong life, lain kay imong kinabuhi kung dili nimo nakuha ang tibuok nga kabubuton sa Dios, no? Naa pero takimpang ba? Murag suag kayo ang kinabuhi kung dili nimo na kuha ang revealed will yun sa Dios. So mo na nga kita nagkinahanglan gyud tao kaning gitawag og tin-aw, tibuok, dili kulang na kahibalo sa kabubuton sa Dios dinhi sa Biblia. Pero di na nimo makuha kas ara. Hinahinay na anton punta di kadiya. So sa pagi mo na sige kag naa sa worship kay preach man. So panahon nga naa ang mga pagtudlo, present ka aron nga mapuno jud ka. Kay kung ikaw ra naman po magbasa man pud ka lahi mo putong naan gyud i-explain. Di ba? Ipasabot. Kaya kung ikaw ra po'y sabot, mulahi man po na mong nagsabot sa hay. Di ka magkadimao mo, pinakamuanha ng church ang mga nasave. Kaya diha maguna, gibutang sa Ginoo, naaman na yung mga alagad sa Ginoo na gibutang. Aron mo explain. Kung ikaw ra dagat yung mga pagtulunan na maimong sagapan nga mayroon kang amaog giniginos Bible. Wala, mga kaigsunan. Tinuod, no? Balikon ako. Nga diha sa sulod, sa mga utlanan, di ba? Na may gitawag utlanan, boundary, sa gipadayag na kabubuton sa Dios, nga naa sa Biblia, nga siya, naghatag ka nato og kagawasan, liberty, sa paghimo, o kini gitawag nga alamon, responsable, nga mga pagpili, na atong himuon, buhaton, diha sa atong mga kinabuhi. So naaman gid sada. Pero wani bantayan, bisan pa nini nga nihatag na kanato ang Dios og kagawasan sa pagpili, no? Dili nato kalimtan nga kita kanunay unsa man kinahanglan nga naay tin-aw nga pagkapuno sa kahibalo sa usa ka bahin sa kabubuton sa Dios nga mao ang iyang mga pulong diha sa Biblia. Unahon na to, nga naag tay tin-aw, dili hanap, nga napuno ta sa kahibalo sa kabubuton sa Dios, revealed will sa Dios. Kaya nga naman, dako man nagamit. Ito pala nga itong introduction. In your light, we see light. O kung wala ni
revealed will sa atong utok, sa atong pagkatao, unsa may mugahid nato? Ngit-ngit. Di ba? Ngit-ngit. Nga naman, ang pulong naman sa Ginoo mo'y hayag. Maugay na sa Psalm 119:105, ang imong pulong sa ito, suga. O nga kay pulong, nga kay rebelde, suga. Unsa may suga nimo? Diyan pangutana. Sa suga nimo, imong kaugalingon, mauna-una, ngit-ngit. Di ba? Unsa ka-importante ang pulong sa Diyos. Ngunit prayer ni Apostol Pablo nga mapuno sila sa kabubuton. Nga naman, pinakakinanglanon na ito, ilabi na rin 2024, nagkinanglan na ito ang pagkapuno sa kabubuton sa Diyos, sa pulong sa Diyos. Nga naatay tinaw nga pagkapuno sa kahibalo sa usa ka part bahin sa kabubuton sa Dios nga mao ang iyang mga pulong. Dili puno sa sekreto ha, ang kabubuton sa Dios wala dilabot adto. Basi ang imuha kay di man kamutuon sa Bible katurang secret imuha puno sa tangan-tagan nga wa gid putahan. Yeah. So dili diha sa sekreto nga kabubuton sa Dios nga mao'y ganahan sa mga tao. Mura ba ganahan sa mga tao kay asol mo kay basa Bible. So adto na lang ato pagunahuna sa mga di ba mo ganahan sa mga tao nga dili ganahan mo tuon, dili ganahan mo basa nga matinud-anon sa Bible. Dili matinud-anon nga maminaw sa pagwali. Di ba? Kay ang ingon niya nga kinaiya, bantayan nato, wa na gitugot sa Dios kanato. Kundi mao ang pagpapuno sa kahibalo sa mga pulong sa Dios nga niya din sa Biblia. So, klaro na ba nato mga kaigsunan? Dili ang secret nga kabubuton sa Dios ang ipapuno nato, kundi revealed will here. So, kinalan intakta sa pulong sa Ginoo. So, dugang pa nga diha sa pagpatinaw o pagkapuno sa kahibalo sa kabubuton sa Dios nga diin mao'y labaw nga atong gikinahanglan, usa sa labaw nga atong gikinahanglan, kinahanglan na kini usab giubanan sa unsa? Diha sa tanang gitawag na sa atong pasahe no? Diha sa tanang espirituhanong kaalam o pagpanabot. No? Dili sa tinaw-anon, kinalibutanon na pamaagi. So, basahan ito balik ato ang pasahe. Colossians chapter 1, verse 9. Colosas 1, versikulo 9. Naadin no? Ato makita. Colossians chapter 1, verse 9. Kay, nining maong katarungan usab, sukad pa ni adtong adlaw sa among pagkadungog ni ini, wala kami mugunong sa pag-ampo alang kaninyo o sa pagsangpit nga unta kamo mapuno uban sa kahibalo sa iyang kabubuton diha sa nasumpay sa tanang espirituhanong kaalam o pagpanabot. For this reason also, since the day we heard of it, we have not ceased to pray for you and to ask that you may be filled with the knowledge of His will in all spiritual wisdom and sunod, understanding. So muna mga kaigsunan, natanaw nato na ang pagbaton di ay sa tinaw nga kahibalo sa kabubuton sa Dios nga kini dili pa di ay igo. No? Dili pa di ay na igo. Kung dili hinuon, kining tinaw nga kahibalo sa kabubuton sa Dios kinahanglan pa ni nga diha nini naa ang tanan nga gitawag o gauban niya espirituhanong kaalam o pagpanabot. So dili ra kutob sa kahibalo, kun dili na ay epekto ana unsa man kini gitawag o espirituhanong kaalam o pagpanabot. Kani unsa na buka ni? No? Unsa maning atong makita dinhi nga kaalam, wisdom. Unsa man na kanang espirituhanong kaalam? Nga naa, di ba nakasumpay siya uban sa tinaw nga kahibalo sa kabubuton sa Dios? So unsa man kana?
Oh, kana na po'y ato ang ukiton. Atong diskutan. Unsa man ang espirituhanong kaalam? Mga kaigsunan, kini nagpasabot diha sa usa ka abilidad sa batasan, panlihok sa pagminatarong sa imong kaugalingon, diha sa kahayag sa imong kahibalo sa kabubuton sa Dios, nga diin kaning wisdom dinhi nga diin makamao kang mubuhat sa unsay imong nahibaw-an nga pulong sa Dios. Dili ra ka nakahibalo ana, kun dili unsa imong nahibaw-an makamao kang mubuhat. Mo-apply. Kay kasagaran ra ba daghan kay nahibaw-an, pareha ba nag-lecture paghuman pag-abot sa field di mao. Dili makamao, di na siya wisdom. Ang wisdom yon na naa kay kahibalo pagkatapos kamao kang mo kuan sa praktikal. Mubuhat. Sumuo ni ang tunada dinhi. Nagpasabot ni sa usa ka abilidad sa batasan, panlihok, no? Nga makamao muhimo sa unsay nahibaw-an nga revealed will, kabubuton sa Dios. Buot pasabot nga dili lamang nga kutob ra sa kahibalo, kundi nakita yun nga imo na nga gibuhat diha sa sakto nga paagi o maalamon nga paagi. Mabitan ang uban ha. Sige, bright kay ka diha sa kuan lecture, pero tan-aw na tong katag ka nagmakamao ba diha nasa practical. Di ba? Naman bright kayo sa teory, pero pag-abot dito wala na. Ngayon, naman itong imong nahibawan, o man lagi. Di ay gatinoon, malamon. Mo na yung gusto ni. Una, i-pray na, mapunas kabuton, pero di pa po nakutob na diya. Kinahanglan, naka-espirituhanon, nakaalam. Diba? So, mauni, ang wisdom, nag-diskutan na espirituhanong kaalam. So, karon, unsa man pud ning, di ba nakasumpay diha? Unsa ni sumpay din niya? Unsa man pud ning pagpanabot, understanding, di ba na? Nga naa pud na sumpay sa imong tin-aw nga kahibalo sa kabubuton sa Dios. So nana kay kahibalo pero lahi po ng understanding. Kahibalo, niya na ako'y understanding. So unsa man ni? Kung maor man na. Dili. Isumpay na. Naani mo pasabot ang understanding na. Unsa man ang understanding? Mao ni siya. Nauman na ta sa wisdom ha. Unsa nahibaw-an nga kabuton sa Dios ka mao mo? What? So, unsa man po ning understanding ginagkasulod na diya. So, unsa man ni? Mao ni abilidad Japon no sa pagtan-aw sa unsay kalabutan kana bang koneksyon sa aplikasyon sa imong kahibalo sa kabubuton sa Dios diha sa matag sitwasyon nga diin gikinahanglan ang pagdesisyon. Di ba? Kuha na ka, gama na kag desisyon. Nga, nakakonek na sa imong kahibalo sa revealed will. Unya, sa imong nasabtan, pag desisyon nimo dito nimo ma-apply. Yeah. Nga diha nini, balik ko na po, makamao kang mo timbang-timbang. Di ba na sitwasyon, ibutang ka sa sitwasyon. Naanak kay gitawag o kay sa imong kahibalo, kabuton, kamao na kamo timbang-timbang. Unsay angay buhaton sa imong nahibaw-an. No? Kamao kang mutimbang-timbang sa paggamit sa pagpadapat. Imo lang ipadapat pa, pag-apply, pagpasibo sa unsay imong nahibaw-an nga pulong sa Dios. So, asa man nako i-apply? Example, naay namikil. Ano magmadali na to ba? Di para po ay namikil na tao. Ay nangaway na tao. Ay nangaway na classmate. Ay nangaway nga kauban sa trabaho. Karon, i-apply ko no.
Unsay imong nahibaw-an nga revealed will ana, unsay angay nimong buhat? Wala kang sabot. Unsa oray pagtimbang-timbang? Paslan sa unsay iyaha o unsay giingon sa pulong sa ikamo. Mao na ang understanding kas unsay mo nahibaw-an, unsa nagiingon sa Mateo, unsa nagiingon sa Roma. Romans 12:18. Pero mahimo ka na nimo panahon na ana. Oh, mo na understand kabalo ka usaon pagpadapat ay ang kaaway baslan og unsay buhaton kaaway pakanon. Ako niyo mo ni gusto mapuno. Gusto ni ang supa mutubo aning bahina. Mo na pagkabalaan din. Mo na espirituhanon na tao. Dili nang kaibalura nga di ka makumo. Dili na siya nang dili na maugyo. Ya, murag kung anak kay kataas na kay kadibawan mo pag-abot sa praktikal may pamantong makaiwan kaya naapay kinaiyan mo na makato mo si sakto. No, kulang na siya kay balo. Kay ina no putas Proverbs nga ang kadasig kay balo di pud maayo. Pero kay balo ra kadasig ra po kay balo di ka mao ali Japon. O di gusto ang Ginoo nga mo may tabo sa iyang mga katawan. Naot nga 2024 tubo ta na. E mo na atong ikinunglan. No? So, nakaliyo. Kamao mo apply, mo pasibo sa unsay imong naibaw-an nga pulong sa Dios diha sa tanan nga mga sitwasyon nga imong masugatan mao na ang understanding nga sabot ni Paul ya. Ang kaalam kamao pug ka mubuhat, no? Saan siya mo pero kanit pud siya naadya po ni koneksyon nga makamao ka sa mga sitwasyon usaon nimo pagpasibo ang gisulti sa Ginoo. Ya nimo revealed will. So busa kining kaalam ug pagpanabot kinahanglan nga kini espirituhanon. O kining pulong na espirituhanon nga naa diha, di ba? Mo resulta na diha sa duha ka mga pulong. Di ba? Unsay nakasumpay, ba una espirituhanon. Unsay epekto sa espirituhanon? Kaalam o panabot. Di ba na sa tong basahe? So mingon ka espirituhanon ka pero wa kay kaalam o panabot, di na espirituhanon. Unsa man ang kaalam? Unsa man ang pagpanabot? Kung naato nimo, mao nang matawag kay espirituhanon. Kung wala to, di ka espirituhanon. Ikaw ra giingog espirituhanon ka, nga di magkakamao lagi sa pili ka espirituhanon. Nabantayan niyo ang pani ni Paul? Espirituhanon nakakonek ang duha. Mo tong explain na to unsa nang kaalam, unsa nang magpanabot. Kung maunay real nimo sa imong kinabuhi, o matawag kang spiritual na tao. Pero wala na, usaon man. Pagka-espirituano nimo. Tanawan niyo, ba? Nakakonect na sila. Diba? Nakakonect na sila. Ano atong hangyop sa Ginoo? Luma ato. 2024. Mo resulta na sa duha. Kung espirituano ka na tao, na kay kaalam, na kay panabot, sa unsay imong nahibaw-an nga revealed will sa Dios. So mao ni ang usa nga espirituhanon nga tao makamaong mubuhat sa unsay kaalam o kahibalo sa pulong sa Dios. Ayaw ingon sa imong kaugalingon nga espirituhanon ka kun wa kay gina, no? Gamay ra kay kadkuan imong ka espirituhanon kay ko. Kay daghan na kay kung nahibaw-an nga unsa makadaghan imong na-apply sa imong nahibaw-an. Mo na diha sugda nga mahimo kang espirituhanon kay imong dili perfect ka, nagtubo ka ba? Diha sugda kuno. Ayaw na sa imong kaibalo. Natural man na. No, kabig mga graduhan, mga bride, siyempre dali kay nang kaibalo. Kani mga ubos kayo bukay kayo sige review pa. Pero sa sige review pero natuman ay siya mo naikalam. Dili ni mga bride kay dahil kita level na mga direct kanina church ko yaw ni mga scientist diri. Di ka mga maalamon yung mga tao rin oy. Yung basta-basta na din eh. Pero ang gikinahanglan sa Ginoo, madya si mong kabalo ka buhat. Kay kabalo niyo ko din ang uba utukan din kayo.
Ako, para di ko kumingking nga ba? Scientist din mga tao rin. Pero, practical lang, bantayin ninyo. Bantayin ninyo. Nga dili, ang kutob lang sa daghan nga nakatunan, maayo na. Ako ngayon di maayo ha, kasi sa'yo po na po ko ninyo. Di na lang ta magtuoran mo, parihan lang ko nimo. Di man ako yung buwin diri. Now, ito nga, dili na mo yung nauna na to. Ako nauna diri, nga sa daghan mo ni bawaan, daghan bukag na tuman ba? Kay Christian, makabuhat na di ang Christian sa kaubuton sa Ginoo. Ano? Kay buhay na ta. Di natapatay. So, balik ko na ko, dili ang kutob lang sa daghan nga nakatunan, unya, dili dahil makamaong nga mubuhat sa unsay iyang nakatunan, ikan sa pulong sa Dios o kung sa may tawag ka na, kanang puros na daghan na kay nabawan. Masay ingon sa Bible, ang ingon ni anak nga kinaiya sa kaibalo maoy, paglimbong sa kawili. Tanawon kay dato ang James. 1:22. Unsa din na atong naibawan, kutor sa kaibalo. Unsa gingon sa pulong sa Ginoo sa James 1:22. Sige ko kung pinungdong gid ani kay labi na no nga daghan ang gipetag naibawan. Gani gusto pag yutag daghan kayo. Daghan pag yun. Nga wag mi daghan nga nabuhat. Ay, ang sayo rin buhaton, ang liso dili. Kay, dili oy, walay dili manggod kay awa dali. Sige ngon. 19 to 25 atong basahon. This you know, my beloved brethren, but everyone must be quick to hear, slow to speak, and slow to anger. For the anger of man does not achieve the righteousness of God. Therefore, putting aside all filthiness and all that remains of wickedness, in humility receive the word implanted, which is able to save your souls. Sunod. Una, dawaton. Dati ang verse 21. Dawaton, kay ipugas, nga maoy makahimo sa pagluwas yung kalat. Siyempre, ang pulong sa Ginoo may nag-preach sa gospel. So, makasave yun. But, di ko na dawaton. But, prove yourselves. Dawaton ra. Doers. Salina. Doers of the word. And not merely hearers. Tipaminaw. Who delude themselves. So, ang tawag anang daghang kay nahibaw-an. Ingon ang Bible ha. Muna kahadlok anang daghan na kay kagnibaw ang kay daghan po kay kagbuhat. Sige kung balik na daghan kay kagbuhaton. Kay kung di bitaw na nimo mabuhat, kung sa inyo sa Bible, naglimbong ka sa imong kauga. Kay di man gud na paminawon ra, kun dili i-apply. Buhaton ng revealed will sa Dios. O nang kanunay ta mo, ready man yung kayo mo nagikinahanglan na to kanunay si Kristo. Ingon siya, Apostol Pablo, mabuhat na ko ang tanang butang pinaagi kang Kristo. Una nga sa daghan na ito nga nahibawan, gikinahanglan na to si Kristo. Aron atong mabuhat ang iyang ka. Kaya kita lang din sa tungkol, hindi kita kahimuan. Dili kayo. Di ba? Sa John 15, kung wala po, wala mo iman. Wala gikinahanglan na to si Kristo, aron atong ma. So, mauna, no? Ang kuha din. Nga dili lang yun kutob sa daghan na ibawan. Naatay duty ana. Buhaton yun na. Buhaton yun. Pero, no, bisan pa niini, di nato kalimtan, nga kining maong kaalam o pagmanabot, atong padayon, no, dili ni natural, balik ko na po, nga mga hiyas nato, dili natural sa atong kaugalingon. Nga naman, kay kana siya, gasa, ikan sa balaang espiritu. Kini mahimo lamang nga naato pinaagi sa makapabalaan o paglamdam sa pagtrabaho sa balaang espiritu. Mo nang sa atong pagday tulo binakapersona. Ano man kana sila nagtinabangay alang sa atoang mga kinabuhi. Trabaho sa balaang espiritu.
ug mao gid ni ang makita sa tao nga gitrabaho sa balang espiritu kay makita gyud ang kaalam o pagpanabot diha sa iyang kinabuhi. So maghisgot ang kaalam, dili kaalam sa kutob sa libalo ha. Kaalam kay makamao siya bubuhat sa iyang nahibaw-an nga kaubuton sa Dios. Sayang gud ang ato malamon usa yung sabtan kay na murag way gibuhat nga kabalo lang dili ato namang gidiscuss kanina ang kaalam makamaong mubuhat sa unsay nahibaw-an nga rebel. So mailhan ang tao nga naa ang balang espiritu nagtrabaho kay makita ang kaalam o pagpanabot diya sa iyang kinabuhi. Makita usab nga siya makamaong mubuhat sa unsay iyang nakatunan. Dili ra kutob sa daghan nga naibawan, unya di ay di makamaong mubuhat. Dili masukod ang usa ka tawo nga gitrabaho sa balang espiritu kung kutob ra sa kahibalo. Kung dili masukod ang tao nga naa nagtrabaho ang balang espiritu kay diha siya kahibalo nakita yun nga iyang gibuhat. Mao na ang atong gikinahanglan. Nagdaghan ang mga katuigan nung daghan na gid kay putag na buhat sa unsay atong na katuna. Hinaot aning 2024 mas hayag kayo atong ipangbuhat sa unsay atong na dili pili-pili. Di ba? Kung ingon kag amen sa imong nahibaw-an kana kung pasabot aplikan nga kana pulong sa Dios o kana imong buhaton. Diba? So muna no nga diha sa atong pagpangita sa mas dako pa nga pagkabalaan, di mao ginito pagpalawom diha sa espirituhanon, mao gid ni ang sa unsay labaw nato nga gikinahanglan. Malilain pa. Nga kung wala ning maong kamatuoran, wala gayoy mahitabo nga paglaom nga ikaw mutubo diha sa mas dako pa nga pagkabalaan, diha sa lawom pa nga pagka-espirituhanon ug makita na ang imo diayng kinabuhi, pagkinabuhi ng sama, nagsubay sa pagkadili balanse. Nga naman, kutob ra daghang kay nahibaw-an, pero pag adto to lahi, so dili balance imong pagkinabuhi. Ang imong kinabuhi takiang. Kay daghang kag nahibaw-an pero way nabuhat. So unsay tawag ana? Dili balance. Daghan ang nahibaw-an, daghan ang nabuhat. Mo na balance. Mabutang nga kung inana ka, mabutang nga maura ka. Dasumpay. Maura ka? Sige ra kita kuan na gyud. Na. Apit na ba gyud balik atong Ginoong Hesus? Ilan na yaw na gyud. Kumusta ka? Murag yas. Musta ka? Murag yas. Walay pagtubo. Kareraan sige na ako ng example ba? Diba? Sa annex na nani na gyapon. Bonsai at ani. So, nakatabang na to. Oy gusto, o di ba gi-pray gyud nila? Sige giampo sa mga apostol. Ug mao ra gyud po ni atong pag-ampo diri. Nakita mahimong mutubo sa pagkabala. Mao ni pagkabalaan. Dili ra kahibalo. Mao ni pagpalawom sa espirituhanon kon diha sa imong kahibalo kag tinakadaghana na-apply nimo. So kana masukod nga ikaw espirituhanon nga tao. Dili sukdon sa unsa ra kahibalo nya walay na buhat takiang nga di na balance sa scripture. Ang balance sa pulong sa Ginoo daghang kag nahibaw-an na-apply unsa imong na ibabaw. Kaya kung dili na may-apply ingon si James, nag-dilute ka, naglimbong ka sa imong kaugalingon. Dili ka espirituhanon, kung dili naglimbong sa kaugalingon. Pahit man siya nga storya pero mo ingon sa Bible. Naot mo na im nato karon 2024 aning tuig. So break sa ta kay ikaduha ni ato ding tanawon niya. Yang hapon po nang magamit. Ginoong Dios, salamat nga sa inahinay, salamat sa grasya nga imong gipupuna mo sa 2023 milabay tuig na bisan to daghan may kabakyasan. Siguro gamay ra kayo uswag sa mong kinabuhi sa pag-apply sa mga pulong pero karon nakiksulti na pud kanamo nga
Kinahanglan jud may mo tuwok pagyod sa pagkalawom sa pagkabalaan, pagkalawom sa espirituhanon, pinaagi sa pag-apply, unsay among nakatunan nga ipadayag nimo nga mga pulong din sa balaan nga kasulatan. O Dios, ikaw mo yung paglawom gihapon ani, dili na mo mabuhat sa mong pagalingon kun wala ka. Muna nga, salamat kay mong sangpit minimo, maluoy man kanamo. Muna nga, salamat kayo sa mga kamaturan. Pero o Dios, maluoy ka ni atong wala pa diha ni Ginoong Hesus. Kining tanan namong gisgutan wala kini kahimuan diha nila. Kay di pa man sila nimo gigrasyahan sa kaluwasan. Premi nga unta imong abrihan ilang mga kasing-kasing. Tagaan mo sila pagtuog pagginulsol. Uduol sila kang Kristo alang sa kaluwasan. Kay si Kristo lamang mo'y paglaom sa mga wala pa nahibalik na pasik-uli diha kanimo. Hinaot na imo silang grasya. Aron na kining mao mga kamaturan ilang masabtan o ma-apply diha sa ilang mga Ginoo. O Dios, ibalik na mong dungog himaya, di lamang sa ngalan ni Ginoong Hesus.